unsay lisod buhaton sa unang panahon nga sayon na karon. Sa ato lagi sa unang pampagwapa chinchanso ra. Raman na. O kato sa nang pampawala sa palibi? Sebo di macho. Correct. O pag medyo na yung mga lama-lama sa mga samad, Effective dito. kung imog yung everyday, 5 years ba mawala siya. Ang mas worst yun kung nakauna ka sa sinihan. Tapos ipagawas ka. Mugawas sa screen. Wanted outside Drusilla. Na. Tapos, tapos, wala mo katistihan na. Tingala din ka, di ay na di sa diri. Musta, wala ni may nga nang aman niya. Kung sa'y topic, diretso na. Lisod siya. Imagine siya na ko, lami kayo. Gimingaw na ko ni mo. Saan ako kahalokan? Tilaan ako ng imong liog. For example, si Papa, kaya naman sa abroad, record na mo, hi pa, musta ka diha? Kami okay rami diri. So mo na voice message siya una. Mata, lingaw kay mi diri. Hutungin mo na. Kaya ang cassette tape kay murag 30-30 man sure. Side A 30, side B 30, bro. Dipini. So sa istorya ka na, nalingaw na. Imo rin ipadala dito. Malingaw daw sila Papa dito sa OFW kay mami naman sila sa ilang anak na. Uy, kano po istorya? Recording. This podcast is brought to you. Don't you? This podcast is brought to you by Purple Corn Coffee. With mangosteen and malunggay with guyabano, ashitaba, green barley, spirulina, ampalaya, and chia seeds. And taas o garbo. Hi guys! Welcome back sa among Bitok-Bitok Podcast. Og balik mi sa opisina kay busy tanan mga restaurants. Wala nakita. Wala kay Valentine's Day. Alam mo sa Valentine's Day, ang restaurant, brad, bisag way lami na ay customer. Basta Valentine's Day. Kay guot man tanan. So nahulog ka karon nga mga imo ang mga sobra-sobra. Kay sa Valentine's Day, bahalag way lami ang pagkaon, bahalag dugay ang services. Ang importante kauban ta ka. Silas. Ano na po me? Siyempre si Consial Bernie Bitok-Bitok are beautiful. Mas ni gwapa, please ato ipa-emphasize. Yes. Kung naka-lipstick daw siya, dili kay ni gwapa. Ito si pangit lugar. So dapat mas ni gwapa. Si Drusilla. Pero in fairness, mas ganang ko nga tawagong kasi mong full name nga Drusilla. Okay, kay Morag. pagka-pronounce. Yes. Kay Morag masag medyo social, maborog pang subdivision. Actually, it's biblical. Diba, attorney? Biblical. Ang Drusilla. Drusilla. Acts 24:24. Wawan mo tanan. O dahil ng Drusilla. Wa mo kusukad nakadtog ka ng mga kanag yung sa mga pobre nga ng mga squatters nga Drusilla ang pangalan wala. Pang subdivision. Biblical. Attorney Drew Mayong Biblical mo po na po. Ha? Biblical po ko. Kanang dyan. The Baptist. Try lang. O siyempre, nakapamilok. Nakasash. Yeah. Nakakorona. Pansin ako, please lang. Pansin ako, palihog lang. Ang sino ka batang sa imong sash? Miss Hosa. Dapat wala daw ni siya W murag na bastos ko. Anyways, I'd like to thank the following sponsor. The following sponsor is Sashify by Jason Bayona. Yan. Ang bayad na sa sweldo na daw. Uy, in fairness. Ang ngayon. Thank you. Tapos ang pag-wave, pang beauty queen nga wave. Ang beauty queen na wave, ana. Ano ba siya? Way angay. Ano ka nung ang wave sa beauty queen, ana, no? Di sana ko na Wait, lisod na sig-ana, day. Papaswerte lang. Chinese song sa ay, Chinese New Year pa man daw. Sigong ana, no? How ay masagot siguro? Di feeling na ako, ana, gina. Tatungod sa parade, sa kadugay, gihawi na. Mo na kadugay, gamay na lang yun, guys. Gamay. Ana. O siyempre, wailain ang atong photographer, Hello. videographer, Juanito! What's Yun up? Sa one photo. Okay, so mura to. Uy, dagan salamat again sa Purple Corn Coffee. Mo din yung sponsor. Yes. So mga kay diabetic man ko, so corn coffee na ako. So wala na sugar. Tapos lang, amon siya akong kape.
So mo na lang po din among ginabaligya Purple Corn Coffee. But kaning products ka nasa Ito tunga. din na, uy. So yung ani man so wala man tayo napili Wala nga gigayo. kuan di ba? O man tayo napili sa nga lugar. So nag-decide ta nga magpalit diri sa Divisoria sa Cagayan de Oro, diri sa Gaston Gaston Park. Park. Nadia ang ginama. Ginama. Yes, it's a Borobal kay Project Pasalubong Center. Dami ilang coffee diya. Ana po yung coffee ni nila din. dami lang coffee. Wala pa gyud ko nakana diya sulod. But in fairness, so si Lingling akong gipaadto bi pagpalit na lang og mga products nga Cagayan de Oro. So that's why naa diri mga kon yun mga Filipino products yun I know some kani dugay na ni De Oro's Best Original Pork Jerky. Yan. Pork na siya. Kung mag-trail ka, lami kayo ni siya. Puro gini siya og kana. Oh, ganina pa na ko na na-discover. Kung sa day na siya. Dami na daw. Actually, pwede naman nilang lanon, di ba? Oh, Pwede siya lanon. Wala Oo. gidaw. O niyan taw-taw, ato ning Snack lanon, na siya. ato snack. Tapos, ang kanida yung isa nga, in fairness, sa lumbia. Yes. Yes. So, sorry to, ako ni i-mention, but sorry to tell you this, na mag-iuban, abi nila ka ng Chedeng's peanuts sa Cagayan de Oro. It's actually illegal. Illegal. Kailan akong tag-iyana. Pero kung yung kag Cagayan de Oro mo, dapat ninyo, anong hugaw akong kuko? Pero kay tinta. Grabe ka random ba? Damak. Diyo lang. So, mo ni siya tumarong cashew nuts. So, diya sa Interland Tumarong. Barangay, naiuban diya nga tanong gyud og mga kuan, si tama cashew nuts, taga Paniton Paninila. So, nagi diya ang tumarong cashew nuts sa Lumbia. Nasa Lumbia. Medyo mahal lang daw ni compared sa kanang peanuts, no? Ang Yes, cashew, ang no? cashew nuts. Yeah. So, Pero mas lami man ang cashew. Cashew. Action. tapos, ang health benefits ani, lower high blood pressure, maka-lower sa high blood pressure, healthy bones, healthy nerve. So, actually, gibasa rin ako sa likod. Dili na ako nga murag bright pa Taas gyapon na siya. Makataas gyapon ng uric dili. kana mo di pa nato may baw nato na manglanlan ta ni karon. So mo na ako medyo familiar kaning oros besog kaning uban medyo bag-o sa akong mata ni. No? So natay wait be sa ni Fredos Rosquillos. Kasi ko kakita ano. May address sa likod. Gusa. Oh. Kaning isa ay maura man ni Oatmeal Bar. Okay, Dream sa ni. Patisserie. Wait, may mga bro na mga Address. address. Kung words sa ni Dapi, okay, wala niya. Nasa taas, Nadiri. nasa taas. Nara, naulawan ko. Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Walay barangay. Kay actually, wa siya kakuha og business permit. Sobas. Tapos kani Saan na? Sa Nazareth na siya. Nazareth. Peanut Roll. Yes. Nasa Nazareth. Peanut roll. Peanut Roll. Raw. Kani banana chips ni, I'm sure. Chips. Meron nga Tropics banana best. chips. Man ni Dapit. Cagayan de Oro City. Lumbia, Lumbia gyapon. gyapon. Yon, maganda. Kani, kadyon lang sa ni. Rantro sa tabi. Hot sauce. Hot Picante. sauce. Tropicante. Man ni Dapit. Murag mo ata ng tamis nga hot sauce something. Indahag, Cagayan de Oro. In fairness. Tapos, unsa ning uban? Oatmeal. Murag ganan lay kuan ning oatmeal kay murag mas kuan ni sa mo mga diabetic. Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Kaning isa unsa ni? Trail mix. Okay, peanuts, banana, coconut chips. Pangsagol sa kwan. Sagol-sagol na ni siya. Pang mountaineer. Pang Mountaineers ni Brad. Carmen, Cagayan de Oro City. Unsa pa ni kajut Pastillas lang. de leche. Pastillas de leche, mga animas. Bako. 1990 Camellia Homes, Upper from Balo the- lang. From Camellia Homes, Upper Balulang. Okay. So, Makaproud kayo. Dagan man di ay mga... Dagat yung mga products nga. No, local. At dapat i-promote Local pag yun nato ni Pohon, mahimo kong chairman. Charot lang. Nga na pag may Cagayan de Oro, mo din ni sila nga mga products ang mo gawa. Like for example, Correct. pag na kay friend mo ato Cagayan or namoy kailang ato Cagayan, dapat minsan, uy, mato ka Cagayan? Uy, pagpalit ba atong Fredos? Ana, no? Rosquillos, ana ba? O dito na mo sa kuanto na cheese stick sa Cagayan do lami kay do. Ono. Kani makasandig cheese kani, ana ba? Kay kung the more ninyo inyong kaunon o suportahan ang local products. So local company ni siya.
So nasa yung mga own ng mga trabahante, matabangan po nato sila. So mas lami ang ano nato. So support lokal gyud ta. Correct. Dapat usan na sa akong kuano kanang si term na kanang murag advocacy no. Yes. That support lokal. Lokal. Ato man naman tayo ordinance ana, pero Mao ba? Ayan, nanata. Kita no nag-post no. yeah, per barangay po. Per barangay tanang kung ano wala mo Wala Amen. So yun. So that's why mo ni. So kamulot tag kuan pwede nato ni kaunon, kamulot ta og istorya karon. Tapos kung imong tan-aon, in fairness sa mga products now. Okay ang That packaging. labi na kung may kaglo, di ba kasi kaya pag may local, walay label, Walay label. kanang silupin lang. Tapos sa una ka remember ko, di ba nakayo ko sa una nga nami longganisa sa una ni Lingling. Nga longganisa lang, silupin lang, tapos magprint lang ka og flavor, pork longganisa. Or ang pinakalami na sa una kanang i-stamp nimo. Stamp. Di ba taguntingon? Or kung i-print nimo, burag better na. Karon bay tanawar gud, di ba? Burag di na ka makaingon nga local ni oy. Kay gwapo na kayo. So mo nang ingon nila nga sa una lisod kayo magbuhat og local product kay mugasto gyud kag maayo sa labeling, but karon tungod sa technology, tungod pod sa resources nga dali na makapalit na kag mga ingani nga packaging nga mas barato. Salamat, China. Ang mga inana. Mga supplies, di ba? Nga mga ingani. So burag mas dali na magnegosyo. So burag wala na kay rason nganong dili ka mag-start sa imong own product. Which ang atong question of the day. Grabe kita. Sawan-sawanon mo sa tabi. So ang atong question is, unsay lisod buhaton sa unang panahon nga sayon na karon? Again unsay mga lisod na mga butang kaniadto nga lisod buhaton nga sayon na karon. Okay? Ganit ta ade, siyempre ako na puy una. Kaya ako according to blood type man eh. Kay siyempre dancer man ko, na-post na ako ni sa dancer man ko. Sa una, pag gusto mi mo sayo sa program, duara gyud na ang choices nimo. So cassette tape pa man to. Siya atong libugon ang mga millennial. Cassette ang mga Gen Z. So cassette pa man sa una. Duara na ko medyo na kay budget, pwede ka mo adto sa radio station. Tang sikat sa una gyud nga disco, when you say disco, Wild FM gyud na. So mosaka ka sa una diha sa Maspec building pa na sa una. Moadto ka sa technician, mo ka pwede magpa-record og kani nga song. Magpa-record na tapos witikan nimo og mga 50 or 100 per record ang kanta. So magdala kag blank tape. Tapos depende pa na sa technician kani uban pinagbawal man na pero medyo kung medyo friend yun nimo, tang style nimo sa una magbitbit ka gwapa nga classmate para medyo magpa-cute gamay ang technician sa Barang medyo paon. So i-record na nila ang nakalamian na nga proseso kay hinlog yun ang intro og extra na. Kay ang whole kuan man so ihatag sa imo. So usar gyud ang tape. Okay na. Ang second, kung gusto kag libre, manawag ka sa radio station sa Wild. The Late Boy Negro or silang Okay. Pwede mag-request og kani nga song ana. Sige sir, after ani. So mag-andam na rin kasi mong cassette nga na ay record og play. Pag dungog nimo sa intro, imo din ang bisliton by ang record og play. Ang problema lang kay tanan song after sa kanang mga last 2 seconds, musinggit gyud na sa station ID sa radio. Wild FM. Naka-kuan ko na So mo nang musayo mi sa school pagsayo ana. Wild FM. Grabe na sa una. Bay ka namang wala gilain way. Nikatawa si Pope. Ano man ang low profile dancer sa una mag-record. Sir, karon True. wala na. Nana sa YouTube. Ta in connection with that, sa una, manayaw mi nila Pope. Magdala kag cassette, mag-practice man ka. Ang problema, mangita ka og area nga naay saksakan. Kaya dili man ka sa una, si Master Pope, nasa mag-ilog mi dito katong naitunga dito nga dapit sa CAS building ba to, Brano? Naay part dito sa building sa kanya. Hawan siya, perfect, gigi siya praktisan, naisaksakan. So medyo, kung senior na mga dancer, sila yung makauna. Kamu, hulat mo anton mahuman sila. Pero karon nanay Bluetooth. Yeah. So everywhere you go,
Basta na lang kay Bluetooth, pwede na ka mag-practice. Grabe ang technology. In fairness sa mga dancer karon. So di na ka kailangan. Sa una, ang suki na mo is either ang provincial capital, kanang lingin, kaya naman ay kwanda, or kaning kiosko kagawasan. Ang amphitheater, wala mo nang try? Wala ko nakatry sa ampi. Pero bro, na ko yung makita sa una nga nag-practice diya sa una. Pero murag, kailangan medyo senior ka, medyo isogon ka gamay, mag-una ka. So yun lang, kung dancer ka karon, in fairness, mas dali na karon kay Bluetooth speaker na. Yan. Ikaw, Attorney Dro, unsay mga lisod sa unang panahon nga sayon na karon? I would say na ang transportation kay gapuyo man ko sa kanang dili bitaw always na ay sakyanan. Oh. So, Asa di ka nga forest? naa siya, but you know, dili kayo always na Asa di ka nga lasang niya somewhere in kanituan, sama kayo. I'm speaking kanang kuan na akong pasabot katong pa ko sa elementary to high school nga na. Mo ba na ka na ang rota dili pirmi? Yeah, Or na oo. terminal yun ra? Na terminal tapos murag okay. 30 minutes or to 1 hour pabitaw ang Ang gap? ang gap ingana. Tapos tama. karon naanay angkas, naanay fetch, naanay grab, anytime you want to go out, naana kay dali nga Tama. matawag. Alam mo, samok manggug kay ng terminal by kay. Wagi kay choice. Kung bisa pa magdali ka, punon man gyud dapat Yeah. or ana man gyud Alas no? puno. Alas puno gyud. So kung lagi emergency kailangan mag-taxi. So dito ang motong na option ang taxi kay para sa mga anak kung magdali ka. Kay ingno man ka driver. Ako nagdali ka, ma'am. Dili pud Pag kani ana pud taxi. kadaghan ang taxi sa una katong Yeah, yato yeah. nga mga Dili pa altis ang taxi sa una. Dilip. Piyo mo ba na ka nang usay magsakay kag jeep, di ba nga? Usay magdali ka kay ni under na, tadaw bi kay di pa man kay puno. Abi ni mo ni forward na, tapos ni atras na pud siya kay magulat Ni Ali siya na sa di- kanto. Ni Ali. Dahil nag-ali siya, di ba? Naingana. Yeah. Oh my God, kadugay ngayon. Alas po na. Tama ka kay choice. Mo may kon, pero karon in fairness, no? Tungod kay tama ka, lower sa taxi, nanay mga pina-fetch, nanay pinamotor. Kadyo lang, teka muna. Ang angkas ba, pwede man na duha mo ka, Bok? Dili. No. Isa. Kay Dali kinahanglan ko mag-uyab mo. Tagsa. Kanang ka-testing mi ni Paulo nag-different gyud mi og kuan sakyanan. Tagsa yun og. Oh, taksa gyud ay na di ay. motorcycle, oo. So walay duha. So dapat isa kamot sa ka-driver, isa ra gyud siya. Na mag-ordinance cost na kuan. Okay, wala pa na ordinance. Wala na sila ikot ng fetch. Okay. Di, I mean ko nang bawal ang 2 rides ba? Two Sa isa rides, ka motor. Isa ka motor. So isa ra gyud ay. Ay, bali 2 rides na siya. Appeal na ang driver. Bali dapat isa lang ang angkas. Oh, isa lang ang angkas. Sam, mas dali, wholesome. Mas dali ba manglaki sa unang kaysa Awas. Actually. China. Mo naka-experience. mas dali ba mag-booking og laki sa una kaysa Actually, karon? Try lang. So, una kay madala nagsabot man. Demanding. Try lang. So, nabali na. Dapat ba ang lisod sa una sayon karon dapat nabali manggod ambot lang nila oy. Mas sayon sa una? Mas sayon sa una man. Karon mas lisod na. Mas lisod karon demanding na ni mga presyo, mga pisti. Kabalo ko nga ano. Ano man? Kaya makabalo nung sila sa Lazada kung pinipin siya sa sapatos. Mo gyud, demanding na gyud ang mga pisti karon. So dili na mo. Unsay lisod sa una? Lisod sa una ang magpagwapa. Lisod kay sa una magpagwapa. True. Kay dili man pariya karon nga daghan na kay mga barato nga beauty product. Daghan na kay brands. Oo. Yeah. Dili pariya karon nga karon pud mas nagkabarato na ang mga operation sa pagpagwapa. Murag na trend na karon ang Yeah. magparitoki ani, magparitoki ana. Wow, daghan kay kog mga friends karon nga dili na nako maila. Tama no, sa una wala man sa ato lagi sa una ang pampagwapa chinchanso ra. Ana raman na. O kato sa nang pampawala sa palibi? Sebo di macho. Sabo de macho. Correct. O pag medyo na mga lama-lama sa mga samad, Effective dito. kung Yeah, imog yeah. yung everyday, 5 years ba, mawala siya. Kaya ko sa una na kay, nakatisting ko ng chinchan susuna naong ginaway. Ang problema, ang puti, imo rin yung naong. Tapos ang imong liog itom. Nailain ba? Actually daghan ya pud na sila karon. Murag maskara. Tama ka, karon kay dagan na kay mga set ron nga mas baraton. 199. Pagawas gyud sa mga rejuvenating set Yeah, ay tuliid na true. kay ang mga naong wing.
Ang mga lubakon sa Glass skin una, huy na, kulba Glass na skin kaayo, na. kulba na kaayo. Pero effective na, in Effective. fairness. Naka-try ko, but the product nga ako ang kanang gina-patronage. Bitaw kay dili na siya gina-manufacture. So, Nag-stop? nag-stop. I don't know, kusog ba na to. So, wala na ako ga-rejuve. Diba? Sariling sikat. Dali na lang kayo i-achieve karon ang kanang mga artista nga look. Actually. true. Sa una, kung dili ka artista, di gyud ka mo supad ay. Oo. No? True. Ay, Pagod package siya. mo man Ano na. yung mga Correct. collagen Oo, drinks? as in. Remember day ko, itong bago pa ako sa ABS, gisuggest ako ang magkuhan ko ka ng body scrub. Para gin mo puti ka. Ada. Kalon sa Diyos, wag yun na ako mabuhat. Yung ka-afford eh. Mga Nicole Abbas ay maka-afford na sa una ka ng mga pa-facial sa una. Oo. May mga karong may mga facial. Susuyahan na Mga lang lagi dayon. aesthetic. Ay, sorry. Susuyahan na lang dayon. Naraan ko ang oat bar. Pasa-pasa po, get one and pass. Inuo ko wala sa inyong skwilahan, ha? Char lang. Ay, kabalo ka, mas dali nang yung kakarang magpagwapa. Kaya na may filter. Kana. Kanasan. Kuya ko, mataad-uin. Itong camera 360 sa una ka ito ba? Na, gwapa, git ka na eh. Alaw, anak kayo loose line sa kaputi. Napanas Naunsa ang naman ni uy. Remember ka sa una nga, kanang, kung magpagwapa ka, kana laging facial, kung makadungog kag facial sa una, anak, laging kag dato ba? Yeah. Correct. True. Correct. Tapos ang machine sa una, lugit-lugiton pa na. Bisag sakit True. doon, makaluwa-luwa na kasakit, pero sa ngalan nga nag-facial ka, Correct. social pa Social. O kani, si Ako Juanito, unsay lisod sa una, nga sayon na karon. Ako ba kanang kung sa una di ba lisod kay ang communication ba? Action. Karon Yeah. cellphone sa una ba kay ano kanang maglisod ka kung magsabot mo dapat punto yun dapat naagid ka ana Makita sakit kay Ana. dito sa Jollibee, dito Ana. ka sa magpaduol gyud ka sa katong Jollibee nga Yeah. logo. dapat na specific na ikon kay No. kung dili ka magbutang ana maglisod mo magkita gyud. Tingnan mo ka mga around alas 3. Naka dito alas 3. Ang advantage lang pod nga sa una kay Masayo. kung maglaag mo mga barkada manggawas yun mo na nga oras. Oh. Kay, Dili para karon nga. karon kay Going phone, na cellphone. go. Dili sa ko sa balay, wala mo sila wala pa sila ng tipo kana na ba. So, muna mas easier ang communication. Ang problema sa una, sayo ka na, abot kang alas 3. Wala man sila, lakaw na sad ka. Dinebot mo isa kan wala man mo nilakaw na pud siya. So, sige mo kana-anahan to siya mag-abot ra gyud mo. Ana. Tapos dili mo to akong anak ani. Ginan ako siya sa una. For example, kung kabalo ko nga nanakasakit kay tapos wala gyud ka na mo nakita, moadto ka sa katong booth, ipa-announce. Yeah. Ding, ding, ding. Paging. Ana. Miss Wholesome. Anaon din ka ba yun? Okay pa na. Kaya marang musika ka. Ang mas worst yun kung nakauna ka sa sinihan. Tapos, ipagawas ka. Mugawas sa screen. Wanted outside Drusilla. nana. Tapos, na. Tapos, wala mo katistihan na. Tingala din ka, Audi ay naday sa diri. So, na kay friend, nga nakaila sa mo, makinig sa Audi ay naday ka diri, nagtanaw day ka sa sini. Ang problema lang sa uban, kay gay mo ang bully. Eh, di ba sa school, naipatanaw movie. Tadaw bi kay naman may batch nga kanang Glenn ang pangalan, bugason siya. So, atuan siya ito, nagbayad, ang nigawa to kay Glenn Rice. Inside joke sa kuan ba sa school. Grabe kahugyaw ang sinihan ba. Taang salida kay anak ba yan ni Vilma Santos ta nangatawa ang mga tao. Anak wanted outside. Ano na mo gawa sa kuan? Wanted outside. Glenn Rice. Anak. Oh, may cellphone sa una good. Anak. Grabe. Tapos in fairness sa OFW no. Tama ka communication brad. Sa una mahal kayo ang long distance. Kana Kung ko sa'yo, per minute manata o per hour? Per minute. Per minute, di ba? Per minute. DD calls. Ilo pa, OFW, Saudi, si mama. Ilo pa, muna, nagibalik ang baboy, tekwan, tapos, kumusta na? Wala na ka ng mga, musta, wala na mga nang aman niya, kanang, kung sa'y topic, diretso na. Lisod siya, imagine siya na ko, lami kayo, gimingaw na ko ni mo, saan ako kahalokan? Tilaan ako ng imong liog, Kaya gusto magagamit siya. What if ang imong gusto kay intimate niya pagka-istorya ba no? Kanang romantic pero tungod kay conscious ka sa oras. So ana lang siguro ang istorya nila mama sa no kanang ko sa papa.
Hello, gimingon ako sa imo. Ako nang gusto sup-supo na imong lips nimo. So takaw ba? Taang telegram. So mo gining nangawala day tama sa una. Kung na emergency, telegram. Nakatisti pa mo telegram. Kanang gamay siya nga cellophane tapos Yeah. makuyawan ka kay coding man na bay. Kung itong galing ang cellophane, nay namatay na bay. Uy. So kung mo na sa imo telegram itom, wa pa lang ka nakabasa na kuyawan na oh my god nay namatay. So for example, taga Surigao man mi. So kung nay mga taga diri relative magpadala sa tapos per letter man naka-type ra man na. So mas mahal siya kasi siguro plitihan man siya ta dili man siya isabay sa tanan. So wrong grammar siya. Ikaw uli mama patay ano. Di na ba i-complete grammar? Di ba na pwede i-complete grammar kay mahal man. Mahal. Mahal. Diba? Dili na mao ng pager? So siya na ng pager, 90s okay. naman na. Ang pager, mura man na mura kang na cellphone. Cellphone nga, kwan. Pero dili ka ang cellphone ko kay maka-reply text, ang imo maka-receive na kag message. So maagi kay pug operator. For example, ang pager, for example, operator at ihatag ni sa number ana lugar 13555 isulti, I love you, ma'am. Ana, miss na ta ka so much. Ana, thank you. So maagi na sa operator, siya mag-send. I-send sa imong pager. Pero di ka ka-reply, nabasa naman ka. Hago ka ang pager. Di Hago ka pwede kayo. Pero Pero, ginawa, nag-sup sa imo, di ba? Sige ka makaingon ko di nga, anak. Imagine na mo, manak ka sa operator kay gusto kang mag-ilog. Hello, operator. What's your message, sir? Lami kay tilapan. Hindi gid ka makaingon, anak. So, gusto kang mo reply, ikaw na po yung manawag sa operator. Gusto sad nako patilapan. Awat. Oh, pero imagine yung operator mo. So, pero social kay kagay tanong matingog man dayon na. Wala na ako kapat sa pager, pero No, wala mo. email mo ko naptan. Wow! Mangundang tabi. Pero wala mo bitaw ng Telegram, wala na mo kapat Wala. ng Telegram. Wala. Doon na ako sa last part na noon, ana di na kay Gagyo ko kabisado. I-change din diretso ba. Moro gina, gamay ra na siya na yellow. Di ko sayo pa yellow, red. Saan may color coding ana? Tapos sample, uli kadyot na ay emergency. Bro nga na ang dating. Ay, mo siya pager gapon. Murag pager pero gi-type gyud sa papel. Tagamay ra siya. Mo din na imong isend nimo. So tapos kibali mo na pinaka di lang ko kabalo kung unsa nakapaspas kung for example mag-send ka karon baka tomorrow niya madawatan or tomorrow niya ipadala. Murag mo na pinaka fastest way. Di parehas karon nga wala na PM text or tawag na lang. Ay, napay words di ay sa una sa abroad. Mag-record mo og message sa cassette tape. Oh, yeah. For example, si Papa, kaya naman sa abroad, record na mo, hi pa, musta ka diha, kami okay rami diri, ana. So mo na voice message sa una. Oh, wala, tawa. Mata, lingaw kay mi diri, ana, hutongin mo na, kaya ang cassette tape kay murag 30-30 man sure, side A 30, side B 30, bro, dipini. So sa istorya ka na, nalingaw, ana. Imo rin ipadala dito. Malingaw daw sila Papa dito sa OFW kay mami naman sila sa ilang anak, ana. Uy, kano po istorya? Kay ana. So mo na ipadala. Ang problema lang, overseas, magpadala ka, halos mga, kundi ko sa'yo, mga 3 to 4 months sa'yo pa moabot. Sa mga tagyapon ka ron. Oo, mo gyapon. Sa overseas, ba nga lagay po kadugay? So, murag molay ang kuwan sa una. So, malingaw ka, kung for example, pag uli niya, imo tong gipandala tong mga cassette tape na gipadala, so mo dito imong i-play mo man tayo nga ni sa una o ganun. Pero in fairness ba, mas lami ang iyang effort kay kuan man Cara to ikuan, cara to Lagi. i-collect ba? Yeah. Kung naabitaw napagyapon. Malingaw ka ang mga tingog ana. Oy, ma ikaw na sad ana. Yun sa kato ni mama no, mato siya sa kwarto siguro kadya lang nakakidaan sa ng kwarto kay lahi akong i-record. Awat na. Ako nang gi-open. La, very anad. Very anad. Muli tawag nila nga sex SOP sa una nila. Diba, baba. Hindi ko ma-imagine mo kung giatay ano. Nakatay din. Imagine ko na lang yung buong. Napinis ba ka? Ako sad. At ang iyang part 2. Ana.